Kapulisan sa Region City miabag na sa gamhanan sa Dakbayan Sugbo sa paglimpyo sa nabarang mga kanal nga sagad moawas panahon sa kusog kapag puntak sa uwan. Si Chelo Valiana sa report. Gilusad sa Police Regional Office kon PRO7 ang Project Hawas nga nagpasabot nga hipuson, alsahon, wag tangon ang sagbot. Gitumong kini aron paglimpyo sa agianan sa tubig diin naalihan na sa mga basura lakip na ang kanal sa Barangay Dayas sa Dakbayan sa Sugbo. Nahipo sa kapulisan ang nagkadaiyang matang sa mga basura nga nakabara sa kanal. Ang problema sa basura ang gitumbok nga usas sa nakaingon sa nasinating pagbaha sa Dakbayan. Sa pikas bahin, isip tubag sa pagproteher sa kalikupan o pagpreserbar sa kinaiyahan. Kapin 1,600 ka seedlings gitanom sa Barangay Kalidngan sa Carcar City. Naghiusa ang kapin 300 kakawani sa nasudong ahensya sa kagamanan nga gipanguluhan sa DILG, DNR, DA ug Carcar City LGU. Matag kawani gitahasan pagtanom og napu ka seedlings sa Nara, Molave ug Mountain Aguho. Ang tree planting giabagan usab sa mga personnel sa BFP, BJMP, Kapulisan ug Philippine Coast Guard. Mato di DILG 7 Director Leocadio Trovela nga sinugdanan palang kini sa daghan pa nga mga lakang sa pakigbatok sa climate change ug pagpalig-on sa agricultural production sa tibuok rehiyon. Oban ni Rod Prado ug Lance Gabutin, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.